Daog na sab ang Beda Red Lions sa ilang finals rematch kagahapon sa NCAA Season 100 basketball games. Samtang EAC Generals gipalukapa ang San Sebastian Golden Stags. Giusab sa Beda Red Lions ang ilang kadaugan batok Mapua Cardinals sukad Game 3 sa ilang dula niadtong Season 99 finals. Gani miabot pa sa overtime ang dula diyang nagtabla sa score nga 66. Apan milabay si Yuken Andrada og 18 points, 9 rebounds ug 2 steals aron makabot sa Red Lions ang ilang ikaunom nga kadaugan, 76-69. Samtang gitapos sa EAC Generals ang first round sa NCAA Season 100 sa ilang double-digit nga daog batok San Sebastian Golden Stags sa score nga 97-86. May kolekta si Harvey Pagsanhan og 20 points, 3 rebounds ug 2 assists nga mipasaka sa standing sa EAC Generals karong season. Sa karon, nag-una gyapon ang Binid Blazers nga 7 ang daog. Tig-unom ang daog sa San Sebastian Red Lions, Mapua Cardinals ug Letran Knights. Tig-upat ang daog sa Perpetual Altas, EAC Generals ug LPU Pirates. Tulo ang daog sa JRU Heavy Bombers ug Arellano Chiefs ug 2 ang daog sa San Sebastian Golden Stags. Padayong tutukan ang mga dula sa NCAA Season 100 karong Biyernes, October 11 sa alas 12 sa udto, tali Letran Knights ug LPO Pirates, ug alas 2:30 sa hapon tali Perpetual Altas ug EAC Generals nga makita sa Heart of Asia.